Happy Valentine's, tanan. And it is a wonderful, great joy good noon makakita ko sa inyo again, live sa inyong faces. For those of us also na nag-join online, welcome sa tanan. And akong prayer na karong adlaw as we celebrate the theme of love, no? Na kamong duha diha, kamo tanan diha na puno pod mo sa gugma sa Dios o sa isa't isa. So, kanang nalata karon sa if na mo Biblia, no, palihog kog abre sa Mateo chapter 26 versikulo 14 taman 19. And ako siyang basahon here, you can read, no, and I'll also read na lang po online. Aloud. So Matthew 26 verse 14. Unya ang usa sa 12 ka apostoles nga ginangan lang og Judas Iscariote miadto sa mga kadagkuan sa mga pari. Niingon siya kanila, "Pila man ang inyong ibayad kanako kung itugyan ko kaninyo si Jesus?" Gihatagan dayon nila si Judas og 30 ka buok kwarta nga pilak. Sukad ni adto, nangita siya og kahigayunan og pagtugyan kang Jesus kanila. Sa unang adlaw sa pista sa pan nga walay patubo, miduol kang Jesus ang iyang mga tinun-an og nangutana, "Asa man ang imong gusto nga mag-andam kami og panihapon sa pista sa paglabay sa anghel?" Mitubag si Jesus kanila, "Pag-adto kamo sa syudad sa Jerusalem, didto sa tao nga akong isulti kaninyo, ug ingni ninyo siya. Ang magtutudlo, nagaingon nga miabot na ang panahon nga siya patyon. Magsaulog siya dinhi sa imong balay sa pista sa paglabay sa anghel, uban sa iyang mga tinun-an. Gituman kini sa iyahang mga tinun-an, ug giandam nila didto ang panihapon alang sa pista." Ganina ra ko kadlawon nakabalo na og nadumduman na Valentine's Day karong adlaw. But ko, grabe bugat man kayo ato ang word from the Lord, no, kay it's about Judas iyahan nang ibetray si Jesus. But inko grabe gyapon kamo timing, Lord, no? Because I believe this is so relevant gyapon even sa kita tanan dinhi na nagnais na og usa ka klase na mahal sa kinabuhi, o kita po dinhi tanan na kita man po tanan diri, no, natay gihigugma na tao dinhi. So I believe even sa kanon, the Word of God really is relevant. Maski unsa atong atubangon, unsa atong adlaw, or unsa pa natong gi-celebrate, or unsa pa natong gi-problemahan, even sa area of gugma, grabe gyud ka importante ang pulong sa Dios. So akong pangutana lugar karon, in light sa sakyan na nato ang panahon no na everybody has love in their minds, is ngano man or kanus amo abot ang punto na ang usa katao na saktan man niya iyang mahal, masaktan man niya iyang mahal sa kinabuhi. Kanus aman mo abot ang usa katao na maingon niya iyang itraidor ang iyang kauban for pila ka tuig, na daghan na kay sila pinagsamahan. Good or bad, mas dagho pa, mga daghan pa siguro sila mga challenges na ano. So nganong niabot man na punto dinhi sa story sa kang Jesus ug kang Judas na iyahan naman karong itraidor to the point na iyahan ang karong gibaligya iyahang kagulingong
teacher, master, para patyon. And so, I believe that is so relevant because even today, no, you hear this saying a lot, no? Hurt people, hurt each other. I read from a friend, nag-post yan, ngano man na, hurt people, hurt each other, or hurt others. But, ang ihapag yung i-hurt are the people close sa iya. Dili mga strangers, di ba? Dili kayo mga, sahay ra. Mas grabe pag yun ang, kanang the closer ang relationship, dito ang grabe kasakit. And so, we will look into one reason or the reason. Because as we look in this life of Judas, naaman tayo ma-learn why he betrayed his own disciple. So let me start with the title of our sermon for today, and I like to call it Dealing with Offenses. Ngano man na offenses nasilo. Usa sa pinaka-paborito na word karong adlaw is gugma, love. Pero usa sa dili kayo paborito pud kayo nagakitabo karon na dili lang gina-mention is daghan kayo karong adlaw pod na nasilo tungod sa gugma. No? Wala tagaig chocolate, wala gitubag sa iyahang crush. Wala ako kay nakalimot. So ingon wala ba ako almusal karon? Anak nagjoke si Faith sa ako. Wala man ka naghatag og Valentine's gift. Wala na ko katagay og breakfast. So, no? Dealing with offenses, no? And so I'd like to start with karon nag-shift karon ang story kang Judas. And kinsa man ni si Judas? What is actually the meaning of the name Judas? Well, if usa siya sa makahatag sa ato og kanang clue is sa unag nawang ginay significance ang ilang mga pangalan, tanawon na to iyang pangalan na si Judas. And so sa Greek form, Judas is actually the Greek form of the Hebrew name Judah. Di ba? Judah, one of the 12 tribes of Israel. So nindot kay siya actually na pangalan. No? Si Judah. Napamantay mga kauban siguro na or nakikailan ng ngalang Judah. And so Judah or Yehuda, muna siya ang equivalent sa Hebrew, ang Greek is Judas. Now, what does that mean? Literally, it means na let him be praised. Tagai siya og kanang praise. So, it's a very noble name. No? Murag nindot siya na name. And so, kung imo siyang tanawon murag dili man kay nimo makakuha no, let him be praised. Okay, unsa klase? Tanawon pag nimo unsa iyang pasabot sa iyang iyang unod sa iyang word is yada, no? And it means actually na imo siyang i-revere or worship na nakataas ang imuhang kamot. Nakaadto na mo klaberya, nakaadto na mo og dahilayan or nakakita na ba mo og usa ka nindot kayo na kanang view of nature, moon, sun, stars, the beach, the mountains, then grabe ang imuhang pagpasalamat na naka-syagit ka o nakaana kasi among kamot. Wow, nice oy. Tanawan niyo, grabe ka nindot to. Murag ingana ang extent sa makuha nimo no, kaysa maingon lang ka, let him be praised. It's actually ingana nang di na nimo mapugngan ba? Kakita kag nindot kayo. Wow. Nindot ta oy. That is in a name Judas. Let him be praised. So, kinsa man ni si Judas? He is one of the 12. And so, nganong one of the 12 man siya, gigipili siya ni Jesus specifically to be one of his closest friends and disciple while he was on earth. Grabe no? You are there, kauban mong balay, pareha mo og lamisa na makikaon, sakay mo og same baruto, tabok mo, daghan mo, giagian mo bark, nag-agi mo bagyo, nag-agi mo og mga daghan.
So imagine po nimo then, if ingana sa kaduol ni Jesus, nadunggan na niya karon ang tanan na ginatudlo ni Jesus, both in public, para sa tanan, o katong pag-explain niya sa para lang yun sa iyahang mga tinun-an. Nadunggan na tanan ni Judas. He has been a constant follower, no? Let's put it between 2 to 3 years. Okay? The first time we see him na na-mention yung ngalan sa Matthew, Gis naman. Kabalo man tanon sa Matthew 4, nagsugod ang ministry ni Jesus. Ang iyahang gipang pili, una, si Pedro o iyahang mga igsoon. And dinina nato na makita ang tanan na mention. So, between chapter 4 to chapter 10 of Matthew, wala na na-dimension kanus-an niya natipok ang the rest of the 12. So, kita nato din sa Matthew 10 nato nasugod og kita na nakuha na tanan ang 12 og iha karon ning itawag. So, one of the implication na pod karon bilang usa sa 12 is natagaan na si Judas mismo og otoridad para maghimo og mga milagro. Can you imagine? Ang imong ginabuhat, kay gitagaan kag otoridad ni Jesus is drive out na ka og evil spirit. Ayo na kag bisan unsa na sakit. Mga imposible na maayo sa doktor or sa mga ilahang mga hospital, imong maayo. Nakabuhat siya ani. Natagaan na pod siya og sugo og nag-adto na pod siya kuyog sa 12 og mga tanan tinun-an og nagsangyaw na sila sa kingharian sa langit. So in other words, grabe na siya immersed sa ministry. And so, sa iyang gibuhat, he heals the sick, part siya sa nagbanhaw og patay, part siya sa nakaayo og mga leper, and we preached about this months ago, no? Leprosy is a disease that only God can cure. Wa gyud sila cure ani. Og naka-cast out na siya og demons. Og giingnan sila, dapat dili mo singil og bayad. So he has sacrificed a lot as well, no? As he was doing this, they were not supposed to magdawat og bayad. So ang pangutana is, ngano man, niabot sa punto sa kinabuhi ni Judas karon, na daghan na kay sila pinagsamahan, iyahan na karong itraidor si Jesus. Imagine na nimo, no? Kung ikaw, anak, nagdako ka sa gugma sa imong ginikanan, ngano man moabot ang punto sa imong kinabuhi, na isalikway nimo ang ilahang pagmamahal ug masaktan nimo sila. Kung ikaw may asawa, ganong moabot man ang punto sa imong kinabuhi na even though mahal nimo imong asawa, masaktan nimo siya gihapon. So I think this is so relevant, no? This is not just Judas and his evil, wicked heart. We are dealing with the same problem. Makasasala kita tanan. O ang atong kasing-kasing pareho ra kang Judas. So nga naman, dapat atong kabawaan, no? Ang gusto yun na is kung naaning silo. So atong tanawon. There's 2 reasons na akong makita din sa gibuhat ni Judas. Gahantod karon, no? Wala magig-explain sa Bible specifically, pero makita nato na naa siya gihigugma. Si Judas, even though nagkuyog siya kang Jesus, even though ihaning kipang buhat ang tanan mga ministry, daghan siya kipang sacrifice, o tinuod siguro, no, na naagin siya pagmamahal kang Jesus, actually, mas naa pa siya, mas labaw na gimahal sa kinabuhi. Si Judas, mas gihigugma niya ang kwarta kaysa iyang paghigugma kang Jesus. Og the moment na akay sabay og paghigugma sa imuhang
sa Diyos, sa imuhang asawa, sa imuhang mga precious loved ones, dana ka magproblema. And so, nakita no? Nganong masulti man nato na, kay naaman ni siya sa versikulo 14 sa pagsugod pa lang nato, nangingon diha, di ba? The den, di ba? Niagi, di ba? Paghuman. Unsay nahitabo diha ani? Unsay nahitabo before this? Ug nakadumdum mo sa wali before last week is nakita nato no na naas pa si Jesus sa balay sa Bethany sa balay ni Simon ug naay usa ka babae. Kadumdum mo? Naay usa ka babae na niadto ni duol kang Jesus ug nagdala siya og mahalon kayo na perfume ug iha kaning gihalad sa ulo ni Jesus ug iha kaning iyang naghilak siya, iyang gitrapo ang iyang kagulingong, gigamit niya ang kagulingong buhok para magtrapo ug limpiyuhan niya ang tiil ni Jesus. Mahalon kaayo to, napahumot. Ug nakita nimo ang reaksyon na nakita karon sa ni Judas ug ang uban ng mga disipulo na suko kay sila. Indignant means grabe kayo kasuko. Dili lang gamay, kuha na ni, niabot na sa point na gagawas na, gabuto. Okay? Dili mapugnan na kasuko. Nganong masuko man ka? Nasilo sila. Nganong nasilo man sila? Unsa man ang ilang kasiloan ani? Dili man to ilahang perfume. Dili man to ilang kwarta. Nganong nasilo man si Judas? Gi-explain sa Juan 12, versikulo 5. Sulti-sulti din siya. May pagibaligya na lang na para mapuslan pa, mabaligya, mahatag pa na to sa pobre ang kwarta. Ngano iya daw nang ginaingon, tungod kay, dili niya tungod kay love niya ang poor, but tungod kay kawatan siya. Mahal niya ang ganahan sa kwarta. Kaya kung gibaligya to, naa naman siya makuhaan. So the reason why nasilo si Judas is tungod related sa iyahang love. Ug mag-discover gina ako na sa akong self, no? I'm a person na, I'd like to think of myself na planado ko, ganahan ko, o kanang sakto ako mga schedule, o kung maglingkod ako, ganahan ko mo relax. Kanang nana ko sa balay, di na ako ganahan mo gawas. Ngano man, love man ako ang kanang maging komportable ko. And so makita gyud nako na, no, na pag naay ihangyo ang akong mga anak or ang akong asawa, akong kagulingong pamilya, o kaniyang akong love for comfort, musabay sa love na ako sa akong kagulingong pamilya, naagi na'y gira sa sulod sa ako ang kasing-kasing. Kaya nga naman, musulod man dayon ang masilo, kasuko, nganong disturbuhon man kunin mo sa tanan oras, na nakaplastar na nung ko karon, nganong dili man to ganina pa unta while nag-ilis pa ko. Nganong karon naman na nag-ilis na kog pambalay. Ana ang mga struggle. Ug makita na ko no ang akong mga rason nganong practical ba? Katod atong ganina na ilis pa ko. Pero unsa akong makita gyud is actually kay higugma na ko ang comfort. Naay sa akong kasing-kasing, sa akong kinabuhi, na ginahigugma na ako, na sabay sa ako ang mga mahal sa kinabuhi. O kung kinsa ang akong paminawon, kung kinsa ko nasilo og nasuko, danha makita ninyo kung kinsa akong gipalabi, ana, sa akong kinabuhi. And so, nakita na to na usan ni sa nahitabo bago lang. And so, nakita doon nimo na binuhatan na ni Judas. You see, if ang kwarta lang alone ang rason
na nasilo si Judas og ni biya siya karon og niingon siya karon na ako na ning itraidor akong traidoron na ni si Jesus. Tama na. Di ba? Kung kwarta lang, dili man ingana. Pero tungod kay love niya mas love niya ni kay kang Jesus. Tungod kay nasilo siya, usa na karon ka driving factor kang Jesus. Kay nag-explain naman si Jesus ani before, ginatudluan naman na sila og dili siya maminaw. Tanawa ang giingon ni Jesus sa Matthew 6. The moment mo try ka na magsabay og mahal sa duha ka precious na mga butang. Ingon si Jesus, you cannot serve both. You can't serve two masters. Ngano man, mas i-love nimo man ang usa ug imo man ang i-hate. Ang pasabot na sa hate, no, i-love less. Dili pasabot hate na suko diretso, but kanang naay usa na mo labaw ug naay usa na mo dili. Ug unacceptable na karon sa duha. Because ingon diri no, you will be devoted to one and you will look down, despise the other, ma-ignore nimo ang ikaduha. And so giklaro sa Dios when it comes to loving Him, dili nimo pwede isabay og try na higugmaon nimo ang Dios ug nakay higugmaon lain pareho sa iyaha. Dili nimo pwede angat maski kinsa, maski unsa na butang sa imuhang kinabuhi sama sa level sa paghigugma dapat sa Dios. Dili ni nimo mabuhat. Just like walay asawa na mosugot na naa kay number 2, maski imo siyang ingnan, siya si number 1. Walay girlfriend na mosugot. Walay boyfriend na mosugot. Na maski ingnan nimo siya, love man ka, sa imo man kumuuli. Suroy mo ko nimo og ayala. Siya kugon raman. Walay musugot ana tungod kay that is kung asawa pa adultery. Kung sa Diyos pa idolatry. So you see, actually sa kasing-kasing ni Judas, wala niya gihigugma si Jesus. Ba't naa siya diha? Nagkuyog siya kang Jesus. O, mga ingon ka ba? Ganong wala na lang man siya ni Hawa. Tungod kay, kumukuyog siya kang Jesus, makuha man niya iyang gusto. Naaman siya makuha kang Jesus na iyang love. Kwarta. So, wala siya mo hawa. Even though, dili niya gihigugma si Jesus. And so, nakita na to, nang ikaduha na yung narason, nga nung yabot man sa punto, kay gakasilo man siya. Si Judas, gakasilo siya kang Jesus. Makita niyo, no? Pangutanon tiga, kinsay makasilo sa imuha the most? O siguro ang tubag nimo will never be kanang nagpuyo sa United States na wala pa nimo sukad na ila or na storya sukad sa imong kinabuhi. No? Usually ay imong matubag kakinsa ka nakasilo or masilo is kanang mga love nimo na mga tao. The closest people to you. And so it is natural, it is part, because if Jesus who has no sin. Wala'y sala si Jesus. Wala siya'y, dili siya guilty, sama ka nato tanan, na naay makasasala na kasing-kasing, pero makita nimo na si Jesus na gani mismo, makasilo, pagani siya sa lain tao, makita gyud nimo na ang problema gyud ay is ang ato ang kagulingong kasing-kasing.
Nganong kakasilo ka? Dili tungod unsay ginabuhat o ginasulti sa imong mahal sa kinabuhi. Tungod kay naay sa imong kasing-kasing. Naay gihigugma. Nag-react karon tungod kay maybe affected ang imuhang idol or imong other mahal sa kinabuhi. And so, this is not the first time and Jesus is not, Judas is not the only person na gina-offend ni Jesus. He's been doing it. Na-offend niya ang mga religious leaders, ma-offend niya ang mga crowd, iyahang kagulingong tinunan, iyahang mga kagulingong closest friends, ma-offend niya. Again, the reason is the heart of the person. So let's look at some offenses, no? Maybe some lang. So offense number 1, posible ka ma-offended si Judas, tungod ani. Abi niya, makadawat siya og praise. Good job, Judas. But instead, nakadawat siya og kasaba. Di man katong nahitabo before, pag badlong niya sa babae na nag-usik-usik sa mahalon kayo na pahumot, iyahang giingnan unsa man ka. Pagkabuang-buang nimo, ibuhat na nimo, sayang. Abi niya, ingnan siya ni Jesus, bitaw, Judas, good idea, no? Great job. Unsa may giingon ni Jesus siya? Saba niya. Sagdi siya. O dili ni siya private na badlong. Dili ni siya, alibi, story tabi. Dili, sa atubangan, sa tagiya sa panimalay, sa atubangan sa babae o sa mga uban tinunan, nakasabaan siya. Ug makita nimo no, kadus aman ka o usapod ka rason na masilo ka. Di ba kung koreksyonan ka? Di ba kung kasabaan ka? Mali na imong gibuhat. Ug naay mo sulo, mugawas sa imuhang kasing-kasing. Kalagot, kasuko. How dare you tell me that I'm wrong? Di ba? Unsay gagawas karon? Nasilo ka tungod kay imuhang garbo na imuhang gimahal natusok. So unsay ni gawas sa imo? Nasilo. Suko. So nakita nato dinhi na Jesus offends a lot of people. Why? Because ang kamatuoran sa Diyos dili man permi man sakto. So kung naay kamatuoran sa Diyos na permi sakto, mubangga sa imuhang mga prinsipyo sa kinabuhi o binuhatan o mga kinaiya, kinsay mangguba. Ikaw. Ang imuhang tinunhan. Ang imong gituhuan. Ang imuhang ginabuhat. And so kung imuha ng mahal, precious kina sa imong ministry, precious kina sa imong pride, di ka ganahan na ma-disturbo na or maguba na, di ka mo ganahan i-give up. Pag maka-enkwentro ka sa kamatuoran na gumikan sa pulong sa Diyos, masilo ka. Maski imuha pa ng best friend, maski imuha pa ng asawa, maski imuha pa ng pinakamahal sa kinabuhi na ingnan nimog I love you 3 times a day. Ikaduha, natanawono na to, nung kanus-am, masilo ta, is, makita nato kang Judas, when nagsangyaw si Jesus sa pulong sa Diyos. John 6:60 to 61, muna I think I've touched this several times, muna ang punto na nagdaghan kaayo na silo na mga tinunan na nasilo kang Jesus og nihawa og dibiya sa iyaha. And so nakita nimo na si Jesus ani na punto sa iyang ministry, nagtudlo siya. Gitudloan niya, naghimo man siya og milagro, naghatag siya og milagro na nagkuan sa katong pan.
No, nag-feeding program siya, daghan kayo nalipay, mao na kani. Unya, gusto pa sila og more, Lord, mo na ni Lord, tagaay nami. Lord, ikaw na gyud among Savior, Lord. Ikaw na gyud ang sagot sa among problema sa kinabuhi. Ug unsa man ang gitubag ni Jesus sa iya, dili na ko mohatag sa inyo og pan, kay dili man na mao ang inyong kailangan. Gusto na ninyo, pero ang inyong kailangan is usa ka manluluwas sa inyong sala. And so ang gi-offer ni Jesus sa iya is dili ang pan na makabusog sa ilang tiyan. Ingon siya, ako ang pan na gikan sa langit, ang akong dugo ang inyong imnon para mabuhi mo. Sama sa pagkaon na inyong kanon para mabuhi mo, sama sa tubig na imong imnon, na kung dili ka mo inom ana, mamatay ka. Ingon si Jesus, ako na nagumikan sa langit, ako inyong kanon para mabuhi kamo, ako inyong imnon para dili kamo mamatay og naamoy kinabuhing walang hanggan. And unsa man ang ilahang reaksyon. Ang reaksyon is that nakita, ingon sila, makainsulto man na. Ngano makainsulto man ang kamatuoran? Ngano makainsulto man ang gift of God? The grace of God. If dili na mao ang imong gusto. If that is not what you want, dili ka interesado. And so what they did, nihawa sila o karon, nakita niyo mo no? They were actually nagbagut-but. They were mumbling and grumbling to themselves. Nganong nagsunod man tari, nganong pa man so may pulos ani. Ngano man, nasilo man sila. And so you see that is a reality. Ikatulo is that Judas, wala niya nakuha ang iyahang gusto o dili na niya makuha ang iyahang gusto kang Jesus. Makakita na siya og dead end. Ngano man, di ba? Nag-ingon na pod karon si Jesus, balik-balik naman yan, no? Pero karon nag-ingon na si Jesus, duha na lang kaadlaw. Duha na lang kaadlaw, ilahan akong patyon, ilahan akong lansangon sa krus. Humana ang ligaya. So nakakita si Judas, uy, wala na, duha na lang kaadlaw, wala na ko'y makilkilan. Wala na ko, loss of income na. Yabo akong kaldero. So unsay ang buhaton? Manigurado na lang ko sa akong kagulingon. So unsa man na, you see actually no, na it's a kadang patong-patong na rason. Complicated man kita ng mga tao. Dili lang man na sa usa. Daghan. Ug makita nimo na pareha lang na siya ugat. Tungod kay mas mahal ni Judas ang iyahang salapi kaysa mahal niya si Jesus. Ikaw, pansina gani kung akanos aka masilop. Pangutan gali imong kagulingon, nganong kakasilop ka? Ug usually ang imong tubag is tungod magud sa iya. Tungod magud sa iya. Mo man ang gisulti, mo man ang gibuhat. Pangutan agali is, ngano ba day kung mo na ang gisulti ug mo na ang gibuhat, nganong mo man na imuhang ginabati karon? Ug pangutanon nimo no, kung kalma lang, mahal nimo siya? Mahal ba na nimo? Friend ba na nimo? Family ba na nimo? Do you love each other? And the answer will usually be, of course. But you see, naay mga inconsistency na dayon. Gina-traidor nimo, ginasaktan nimo sila. Even though, gaingon ka, mahal nimo sila. And so, you see, na dili lang man si Judas, no? Anybody who will now preach to you, teach you, correct you with the Word of God, if it is from the Word of God, pansini imong kasing-kasing unsay reaksyon. Masilo ba? Or muhumok ug maminaw? You see, that's the two responses kung masilo ta.
Naay duha ka response makita nato dinhi sa kinabuhi ni Judas o sa uban tinun-an. Unsa may duha ka response? Una, ang response ni Judas. Katong nasilo siya, ni palayo siya noon kang Hesus. Ug nakita man nato no, naay duha ka klase na paglayo sa Panginoon or duha ka klase na masilo na mo drift away. Ang usa kanang pangka kayo, klaro kayo. Mo tong nahitabo sa John 6. Mubiya gyud. At least kana klaro. Kabo ka unsa pay delikado kayo na tao na masilo. Anang di ka makabalo. Hilom kayo. Secret kayo, pero assassin na di ay. Nagpabilin si Judas. Sa daghan kay na ni Hawa tungod na silo kang Jesus na matinun-an, si Judas nagpabilin. Walay nakabalo sa iyang kauban except si Jesus sa iyahang ginabati. Kita mga Pinoy, polite kay ta. O usan sa natong problema, polite kay ta. Pag masilo ta, even though all smiles ta, sa harap, naadri murag huna-huna og mga ginabati na parihara yapon kang Judas, ginapatay na nato ang tao. So usa ka reaksyon sama kang Judas is niabot sa punto na nigahi gagay siya. Nang nagpalayo na siya o di na siya ganahan mo balik, niabot siya sa point nga naman. Nakita man mo sa 14 pa lang. He goes to the chief priest. O kabalo mo sa previous story, di ba? Ang problema sa mga pari, problemahan kay sila kay Passover na dili pwede patyon si Jesus. Gusto na kay namo pero ayaw, paghuman na lang. Kabo ka tungod ani, pwede na nila patyon si Jesus maski sa Passover. Na naman sila insider. Na naman inside job. Masumbong naman karong ni Jesus, siya mo adto. Ug didto nila madakop in secret. So iyang pangutana, again, rooted no, sa iyahang mahal sa kinabuhi, unsa inyong mahatag sa ako para akong ihatag si Jesus sa inyo. Ug nakita nimo dinhi 30 pieces of silver. How do you know na lalayo na ka sa Diyos? How do you know na ang imuhang pagsilo ni responde na ka sa sala? Kung bahala na, maabot na ka na point, bahala na malugi ko. Basta lang makuha na ko akong gusto. Sabang pasabot ana. Kabo ka ni 30 pieces of silver, mura rinig upat ka bulan sweldo. Kabo ka pila ang iyahang katong suko kay sa previous na story. Suko kay kay ang babae nag-usik-usik og mahalon na perfume. Kabo ka pila to na kantidad. Usa ka tuig na sweldo. So sa usa ka tuig na sweldo, ingana to iyang reaction, unsa man ka nag-usik-usik. Ug mo daw iyang basihanan karon na nihawa na siya ingon, di na ko nimo Jesus, enough is enough, kasabaan pakaulawan pa ko nimo. Willing rin siya mudawat og far less. Kita ka og lalaki na naa sa dalan, nasuko kayo. Di ba? Nag-wild sa dalan, naggukod-gukod sa kinsa iyang gukdon diha. Ug iha din kuyog ang iyang gagmay anak ug ang iyang asawa. Nakita nimo ang logic? Bahala na 30 pieces ra na. Makuha lang nako ang ako ang gusto. Ya akong ginsulto eh. What will you give me? Your heart, that's what the heart of somebody na nasilo, no? Unsa man akong makuha, unsa ba akong mabalos para ma-okay ko. And bahala na lugi ka. Saktan nimo sila. Bahala na, di ba? Makasala ka. 30 pieces of silver, mao ang kantidad sa pagtraidor kang Jesus. Kabaw mo ang actual worth
ni Jesus, ingon pa ni Pablo, I count everything as loss to the value, in comparison to the value and worth of knowing Jesus Christ. Sa tanan na nakaila kang Jesus na tinuod-aray, walay salapi dinhi sa kalibutan, walay garbo dinhi sa kalibutan, walay babae, walay lalaki, walay pride of life, success, or unsa pa niya, ministry na mo kumparar sa pag-ila sa kang Hesus Kristo. Kung unsa sa kanindot og valuable og precious. And the sinful heart of an idolatrous person will exchange ang 900 trillion dollars for pila lang kasintimo of pleasure or sala. So makita nimo no, ngano man na ayaw og tuya-tuya sa silo, sa sala sa silo. Tungod kay delikado kay na sa imong kasing-kasing, kay ingon sa Proverbs 18:19, kung ang usa ka igsuon masilo, maging stubborn na yan. Maging naimuggahi sa iyaha. Muhimog pusong bato. Ang ulo, mas labaw pa sa diamante, kagahi. No? It will become more unyielding than a strong city, and quarreling is like the bars of a castle. Delikado kayo masilo. Kay di na ka makakita sa kamatuoran, nor would you want to listen. There would be no desire to listen. Because nga naman, imo ramang ma-focus ang imuhang nasilo kubay. Suko kay kubay. Lugi kay ko. Napaingon sa article no sa Desiring God, anak sila, kung na-offend ka, when we are offended, sa panahon na nasilo ka, nagatuo kita, na kita ang tama. Sabi, nga nakabuta. Si Judas, when he goes and he's aso-aso siya sa kalagot, padulong siya sa pari, si Jesus ang mali. Siya ang tama. Nakita nimo unsa na ka poisonous, dangerous, o deceitful ang atong kasing-kasing. Kita ka sa usa ka amahan, iyang ginakulata iyang anak. Pangutan agali unsa iyang nganong iyan ang ginabuhat. Ang iyang tubag, sala niya. Sala aning gamay kay na anak. You ask a sexual predator, unsa man ang iyang rason na iyahan ng magbules, mag-rape man siya? Sala niya, nagsuot siya mga ingana na suotan. Kita niyo mo? Siya pa ang tama. Kita kas tao na nangutang, di mo bayad. Sabi tubag, ganun maningil mo ka? Sala niyo mo, maningil ka. Kita niyo mo? We feel na justified na ang ato, good reasons na ato na tungod kay siya may nakapasakit sa ato siya ang kontra, kita ang bida. See, that's why it's easier na mas masilo kaysa mo admit na makasasala di ko. Masayon pa na maglagot-lagot. Masayon pa kani. Magwala sa dalan. Nga naman, you feel you're the hero. You feel you're in control. You feel you're right. They're wrong. You see, that's based pa rin that you don't really love God. But the second, and this is where encouraging kay for us, is because this second response sa mga tinun-an, pareho ray lang giagian kang Judas. Sama lang. Nasilo gapon sila kang Jesus. Nakabati gapon sila og
og nakabuhat kapon sila og sala. Pero nga naman, tanawa ang ilang response even though nasilo sila. Si Judas nagpalayo. Judas goes to the chief priests. What happens in verse 17? It is the disciples. Where do they go? They go to Jesus. Nasilo sila, pero ang ilang response, imbis magpalayo sa Diyos, ni padool. Nagpadayon og salig og pangutana, Lord, aman ka gusto. Nagpadayon og serve, kaya nga naman, mahal man nila si Jesus. Mas mahal man nila si Jesus kaysa ilang garbo na natapakan. Mas mahal man nila si Jesus kaysa tibuok nilang kinabuhi. And so what happens is, unsay ilang gibuhat? Naay gipang sugo o gisulti karon si Jesus. Sige, go. Buhatan ni. Right? And what happens is that they obeyed. When you stay with God, you listen to God, and you obey God and His Word. Even though ka-struggle ka, but you responding, ang ni-kick in na karon is, nagtuo ka man kang Jesus. And so, you see, na muna ang pangutana ni, ang tubag, if I can allow me to take you back to John 6, verse 67. If you have Bibles, you can read with me. John 6, 67 to 69. Ang gipangutana niya sa mga kaning nabilin na mga tinun-an, ana siya, kamo, dili pod mo muhawa. Wala mo, nasilo man mo, di ba? Silo man sila apil. Ang pangutana ni Jesus, kamo, hawa mo pod mo apil. Ang tubag nila, represented by Simon Peter in verse 68 of John 6, no? Ang tubag niya, Lord, aman mi mo adto. Naraman sa imo ang words of eternal life. Ug ang verse 69, dindot kayo na profession of faith. We have believed. Niabot naman sa punto sa among nakita Jesus, among nadunggan sa imuha. We have now believed you and we have come to know you na ikaw, Jude, ang Holy One from God. The reason why these disciples stayed even though Jesus said, 2 days, wala na, na-hurt sila, nasilo sila, is because they love Jesus. Because they believe who Jesus is. Judas did not. Let me give you quickly, three things on how we can fight then. Saan man mo paggera karon kung masilo ka? Saan mo pag-response karon para dili nimo i-follow si Judas na iyang gitraidor si Jesus. But instead, you will follow ang mga tinun-an na nagpabilin. Number 1, submit to God. What does God say? Sa pulong niya. And God will use His Word primarily. And God will use His Word through other people. Other people will speak and preach and teach you the Word of God. Submit to the Word of God. Second, salig. Put your faith in Jesus, in God, na siya ang imuhang vindicator. Siya imo balos para nimo. Di ba? Sa tanan, common feeling sa tanan na nasilo, gusto manimalus, gusto justice. Gikan man na sa justice. If na ay crime, na ay punishment. Justice. It comes from the justice of God. If you have sinned, you will die. And so, God said, justice
and vengeance is His. Salig. Dili na ka kailangan magapos sa imuhang pagkasilo. Dali na ka masilo. Pwede na nimo isurrender o ipasaylo ang kinsay nakasilo sa imuhang kinabuhi. Tungod kayo, walay injustice, walay sala, walay sin na ipalabay sa Diyos. Tanan tao mo tubag. Kung iyaha kang giinsulto, iyaha kang gikawatan, iyaha kang gisaktan, mutubag siya ana, dili na ikaw kailangan madamay pa sa iyang sala. Wag na. Ayaw na magpadamay. Surrender na. Kung ma-find na yung kasing-kasing na nakasilo na ka, isurrender na. O mag-ampo ka kang Jesus. Ampo ka kang Lord. Lord, ikaw na bahala. You see that in Psalms everywhere. My wife was really very conscientious. Usagi na sa iyang is, makakita siya o kanang sa news, mga children being abused. Suko kina siya. O karon ako siyang ignan, you read and pray like the prayers in Psalm. Lord, how long, Lord? I-judge na nimo ang mga evil, wicked people. Imprecatory prayers. Cry out for the Lord to do His justice. Trust Him. Ikatulo, if kabalo ka o nagtuo ka na in control si God, even sa tanan na iyahang gitugot na niabot sa imong kinabuhi, na nasilo ka, na hurt ka, every offense therefore, gamiton na sa Diyos sa imong kinabuhi for your own good. Salig. Na even kani imuhang ginabati, if mutuman lang day ka, musubmitar ka sa Diyos, di ka mo rebelde. Dili nimo padayunon na og gunit ang paghigugma sa kwarta, sa garbo. Di na nimo padayunon imong pagkagahi ulo. Because if you are offended, you harden. But if you submit, you become malleable, soft, obedient. Pili ka. Magpagahi ka para buakon ka sa Diyos. Or i-humble ni mayong kagulingon and say, Lord, i-serve na tika. I surrender. Because I will submit to you. I trust that you will defend me. I trust, Lord, that your plan, even sa kaning nakakitabo sa ako, na sakit kayo, will be for my own good and for your glory. Let me close with this. Sa pamaagi na mo responde ka sa silo, kadang masilo ka, the way you react, the way you respond, will reveal kinsa gyud ang imuhang real treasure, ang imuhang tunay na mahal sa kinabuhi. And so for Judas, when his treasure was threatened, when he was offended by losing this treasure, what did he do? He went away. What he did revealed his heart. And yet you see, in the other group, what they really treasured was Jesus Christ. There was nowhere else to go. No one else to go to. Nganong mudagan man mi og magpasilong man mi sa among garbo. Nganong mudagan man mi og magkuan man mi sa amo ang kagulingong pagbalos. Niduol sila kang Hesus. Gisubmitar nila ilang kagulingon. Nituman sila. Og there you see, na sa katong nabilin, sa katong tinuoray na nagmahal sa Diyos, walay usa sa ila na nag-ingon paghuman sa ilang kinabuhi. Nagmahay mi. Nagmahay mi kay nalugi mi. Walay isa sa ila ni sulti ana. Because yes, just like one no? Usa na to ka older brother ni ingon. Tanan dinhi sa kinabuhi is nothing, is useless, rubbish, basura.
in comparison to the treasure of knowing Jesus Christ. So karon Valentine's, akong urging sa inyo, look deep into your heart. Examine the reasons nganong masilok ka. Surrender and repent of your sins because there is great glory and joy in the Lord alone. Let's pray. Lord, salamat kayo Lord sa imuhang pulong na even kani sa madagko man or magagmay sa kaning grabe na trahedya nagahitabo na si Judas naa kay nindot na plano ani. O yes, you felt and experienced betrayal from the closest friend. I pray, Lord, that next week we will see why you have allowed this so. I pray for my dear brothers and sisters here, friends who are listening, who are going through pains, hardship, the one that you have already said in your word, we will all experience. I pray, Lord, that they will listen to you and not listen to their own hearts. They will look at your truth and count it as true and valuable rather than their own reasonings and justification. And they will repent, O Lord, and surrender everything, every part of their lives, even kanang wala pa nila gina-surrender. And there are some of us here who are, again, struggling with a repeated sin, struggling with a long sin, and it's hurting your family, it's hurting the ones that you love most in life. And maybe it's like Judas, it's linked with money, it's linked with the fear of loss. I pray that even here, in this area, in this morning, na nakapaminaw ka ani, God is speaking to you and God is demanding a response. Trust Him. Surrender and repent. And respond in faith. We pray all this in Jesus' name. Amen.